kadlaw dani buabin. Nairo rin tugtog no. Na gitugnaw na ni mayo mga bayi ra ba? Na luta mo ang ginagawa na tol, wala mo bali-bali tol. Wandar na. So ayan na to gawas ako tol kay Chisuilon to na tol. Ako ipadunggo to. Na nalagpalat wala pa balik palatik tol. Oh. Ang dugdug sa dapin. So ayan to nagpagawas ako ba libasan to na. Uri kay mula mo. So stila na bayi sa babid nakita na mo na. Napagi anak. Katulo na nila kadlaw dani. Nagajate mutuyok pa mutuyok. Ha? Nagajate kay mutuyok pite. Pastilan tugnawan na kan bata pasaynain na. Ay, kaya uga mo. Ayan o. Abanti bro, natutupon. Kaya may ikaw to kawin rin.